Magsig man si Papa pre. Hindi pamilya pare. Ayaw ana pre. Nagtrabaho biya si Papa nako pre para na ko'y baon. Mag-uli-uli sa imong papa pare. Adto ta kang ila tita pre. Basig natural dito. Magtatrabaho pare. Para amigo man ta. Ubanan ta. Asa man mo friend? Si tita friend. Wala po problema ni mo. Nga nung mangita na pud ka mami. Kasi nga trabaho ni tita. Ikaw madam. Sa pagtuon ni mo sa amua, Japer, di mo good friends. Wa pa ka uli iyong papa madam. Ha? Pagsama na pre kay ako diskarte. Maluoy man ko sa imong pare. Gilibak ko ninyo. Wala man friends oy. Wala bitaw madam. Kaya tigla ko gatas be. Naglagot ko aning duha dire o. Magtimpla dahil ka dito, madam. Bungkol ka? Uy, isog na si Yaya. Alig, bago pa nakaseldo, isog na. Ama na dek, kipahakot ni mami sa ako ha. Sila sidi dek ako patabrahon. Madam, ayaw ka rin dito nga suko ni mami mo sa imo, ha? Friend, to kahinumdum na ko friends. Isugo dek ka ni mami. Magkuha mo kahoy kay maglitsyon ni og baka. Baka jud friend? That's biya me. Ato na friends. Kasimple anak madam. Naigli na po na ko ang mga oto-oto na pobre.